Nataga na nimo mga tanan natong ginugos. Kato na lang anak ni Imsay may wa. Natiblay sa akong kape labi kay gikabuhi ko lab. Asa man atong kape ha katong slimming coffee ni ma? Ayaw tong slimming coffee kay murag mo to hinungdan nga murag naturiring ko lab. Kawa ko kung kaon. Uy sana nimo prasingin lang nimong kape nga dapat mo kaon ka waman to giingon nga ayaw kaon og mainom kaning kape. Mawa man atong ganas kaon. Di sad. Di sa gyud mo kaon. Ang mag-diet dili ingon nga di mo kaon. Mo kaon ka na kay hilom na lab. Pagtimpla lang nito kape lab. mag-diet gani mo kaon aron dili matangtang na ang tiba. Diet. Ha, timpla sa kog kape. Pagdali uy. O lagi katong 3 in 1. Oh. Mami Ninang. Uy. Merry Christmas in advance, Mars. Bless ko Mami Ninang. Uy, bauna ni ako ang kinugos, Mars. Uy, dako naman dahil taon. Uy, bilat dako anak ko. Nagkalkag itong pamuhok ani Mars. Uy, wag itaw ni panudlay kay dali og arin nimo. Main taon kay. Wapa Mars na. Wapa Buyag kinugos. Kaya nagkor pa mangga rin taon mabiyagan Ginoo ni. Wapa na in taon kaayo sa una, Mars. Patigin batiag naong ano, Mars. Sige kaluy alis pag siyo ampo kada gabi in taon ani bataa. Nga maulian itong panagway. Liwat man ko ni Daddy Buyong. Ay na to sa kapit sa pita in taon. Uy, kaya na naslaing tanita to. Ninang, pinaskuhan ako Ninang. Di magsigi kagkatawa ka Ninang. Diha kasi nina nakitaan ka na. Tama rin, yari in taon ninyo. Dugay kayo kanikuot Ninang. Mars, wain taon ni panudlay. Tungot ang pinaskuhan. Ita. Nag-andam dyan kaya. Uy, nagbuot si ninang nagkuot. Mars, Bugay ba yung kay kanahatag Ninang? Mga Padiaran ako. wow. Ala, Violet manima. Ala, 100 na Mars? Ay, Mars, tag 100 naman dyan kung gihatag sa mga kinugos, Mars. Kaya 100 sa kabuka kong kinugos ba yan, Mars? Uy, pinitaon ka ito ka nang patas-taasan ni mo gamay Mars ba kay ano? Mami Ninang. Kay itong bata. Kuripot man kayo ka, Mami Ninang. Nga, nindot man kayo ka grilo, Mami Ninang. Nga, gold pa dyan di mo nga Rios. Mo lagi in taon. O niya, ingisigod, Mami Ninang. Katong, naman katong yellow. Ugari katong blue. Kung ana to nag-gis. Ala, uy. Pwede Yes, pa paita. gis. Taon piso na. Uy, dili man ingon ha. Wala. Okay ra yun unta ba pero masakitan ko Mami para sa Ninang, akong anak. among putos, Mami Ninang, 150. Us kuangan pag 30. Ay, may na lang na. Mars, 30 na lang imuhang mapuno, Mars. Binitahan mo sa butong imo jud ka ng urang man. Dili na lang kagay bakan tibuok jud siya. Tibuok jud Mars ba? Kay ang bata ba ganang masig balik ka rin. Angay ra jud ako akong mga kinugos in town, Mars. Maoro jud ako ma-afford karon, Mars. Kay Bob, kani pare in town, Mars. Wa jud town jud trabaho. Dili man good Mars kay layo pa baya. Sa layo pa unta ang Pasko Mars nag-prepare na kadaan. Nga Mami Ninang, maula. ako na lang na imong relo, Mami Ninang. Di ayaw na kay regalo man in town ni Daddy ninyo na. Yung saon man tanang relo nga di man na maprinda ko. Pwede Korta tong tuyo. Kaya yapir pa din imong anak di ay. Sus, in taon, kaas ka ni Dayapir, sa usa ka gabi, katulo ang mahurot ani Mars niya. Ug Dayapir Mars, ginuo ko, ang usa in taon kapakwangan, in taon ni 100. Uy, maluoy sa taon ka Mars. Ay, pukawan lang ka nagpaihion ni mo, Mars. Uy, kaya pa dili mo magkasig da yapir. Kapila ko na ni gibukaw. Ug asahon ni nako pati bukata di mada. Munang Dayapir ani Mars, tag sa jud ni ka anak kada jud kinamahalan. Nya katupad dong Dayapir nga ihal opera. Ay, katumpan. Oh, dili katong pilit ang mga tiyan. Haso man kani bata agot. Kung ano nila naginit, Mars, oy. Na may ginit nga. Pwede rin na mo og dayapir ang ginit, God. Gatong hait kayo? Oh, ginit Ginoo ko sabi. maluoy kas bugan ani Mars pati magi ito bugan ang ginit. Ipot man ka, mami, oy. Kanang kun ano yan ako sunod Pasko nak, ha? Dugaya pa ato, moagi pa man tag pila ka buwan. Wala man jud ko intay lain diri in town. Pag di kay labi sig nakay kawman din na Mars ug kanang di ba kanang si pare ba sig alkansiya. Ha? Alkansiya? Oo kay ang ato amang gud ba nga muuli intaw na siya nga happy jud kaayo ba. Maluoy mo das bata muuli intaw nga naapay kaguol gamay madadas amo ay uli Kanang ay pun ay Gcash na lang na nako siguro, Mars. Ijikas lang na okay ra nimo. Wala man tay Gcash ra ba ma? Pag wala man din ni Gcash di ay Mars. Uy, saan man ni pag Gcash Pero na may bank account. Oo di ay kalimot ko. Unsa gyud ato ang bank account na? Ikaw ma, si Manny. Di na ani kay gadadabay kay ang mga
ang imong mga ninag nino ato biya isod sa imong kuan di bigyan nimo pakuptan ako. Bogoon akong mama, mami. Send lang, mami, ha. I-send lang nako nakha kanang punan lang na nako 50 Kaya na. kung dili lagi nimo i-send, mami, kay muadto ko sa inyo, ha. Di ang daddy nimo adto ah. Kay basi ko ripot si ninang si daddy nimo ninong. Ya Mars, di kami magdugay. Sige Mars, ako lang i-send din yung Layo Mars. ara ba sa inyo ha? Oy, magdulhog dito pag ubos Mars. Wa na ta mo nang ari Mars, pwede ra makakumadto sa inyo. Dani, nagitong arion Mars kay nganong murag maikog-ikog sa gamay ba? Mami, Managapon. mama, dili worth it atong tabi. Mao bitaw tana. Uli na lang jud ta. 20 ra madawat. Sari na mi Mars. Oy, salamat na lang. Yan, iyaan nila eh. Sila pa yung mga pinaskuhan mo pang may masuka. Kab. Lab, dali mong coffee. Ay, nawag ta akong gana, mainom mo kape eh. Ano ito lain say? Akong tantawgon ang tamang api. Nangari dire kay mga og kuan. Oo, Pinaskuhan. kuha na niya. Kita gaan ako 100 ni reklamo. Kay? Gamay ra kuno kaayo nya. Ipunan ako 20 ni samot kay ang exchanging gift kuno sa iyang anak ko no 150. No, ano sa naman to na si Maring Imsay? Uy, O gani ya. Ang diaper pamday na iyang anak ako lang tong gisaaran nga. ano sa to diaper? O diaper na to, dako naman ito. Mao gani nag-diaper pa gani. Sus, 40 naman to niya mag diaper na unsa. Unsa naman yung tao na yung sitwasyon na to niya, oy. Palitan na to niya old diaper, old pampers. Nga na ba? Ug di ka nang sa kusarina. Sindi na lang to. Lab oy sa bank account pa jud kuno nila kay wa sila Ah. kuan. Wow. Nasa sindad. Pila ba ito isindid to? Punin na lang tong 50. Para ilahat tong 20 yan to 50 poston. 20 palit og diaper tag 20 ra binang diaper. Big size. Kita sa kanya na, oh. Nga be. Nga. Uli ba? Uli.